Good morning! Asya Milay is back! Happy New Year everyone! Kadumdum mo sa una ka-Aishi sa akong vlog no dito ta sa Pinatilan. Nagtanuman mi og papaya. So karon ni ana mao na ni ang among papaya mga ka-Aishi. Mag-try ta karon og luto sa Asya Milay's papaya pickles. So ang atong ingredients dinhi mga ka-Aishi, 2 kilos green papaya katong gikan sa ato ang organic nga papaya dito sa Pinatilan. Dayon 2 medium sized carrots, 1 large onion or bombay, 10 cloves garlic, red pepper, 1/4 cup salt, luya, 2 cups white sugar, 1 1/3 cup white sugar, 2 cup white vinegar, di ay no, nasayop ko, and then ato pong sagulan og raisin. So ang katong pepper ato to siya slice og nipis no, apil ang bombay, ang luya. So of course ang ato ang papaya atong banggoron. So mana ni mga ka-Aishi to isulod diri sa plastic kay ako ning ipang giveaways. Wala ko ipang giveaways karon mga ka-Aishi. So ako mga pang giveaways karon kaning Asya Milay papaya pickles. So to isulod diri sa atong garapon, plastic garapon para ready na siya kay New Year man ron. So ako ni siyang ipang giveaway sa akong mga in-laws. Mga ka-Aishi, mao ni ang atong papaya pickles. So ang among na-produce ko ana ni kabuok 2, 4, 6, 8, 10, 11. So karon barag sample ba ni siya sa karon. So next time daghan pa magbunga ang atong papaya dito sa Pinatilan. Maghimo unya taog daghan. Karon sample pa man ni kanang gagmay lang sa atong gibuhat karon. So panghatag ni sa akong mga indos, ako mga friends, paabot lang dayon. I hope kanang enjoy mo sa inyong New Year karon. So ingat-ingat lang tano kay napaghihapon na ang pandemic sa COVID. So God bless everyone. Then manghipos sa pod ni karon kay amo ni deliver. Mga ka-Aishi, i-deliver ni namo dito sa ibabaw sa akong kanang mga igsoon. Anya ang uban adto dito sa Picaspot. So adto daw dito mag-lunch, magtapok-tapok sa dito, dayon magbitbit lang po ni og kanang pagkaon. Tampo-tampo ni sa mga pagkaon. So busy pa sa kusina namo dito. Na paksiw pa sila sa among dito sa dito, no? Then ako dire ako na po yung panakluban, so para ma-prepare na siya.
Bye mga ka-Aishi! I hope enjoy mo sa akong vlog karon. Ang first vlog na to sa year 2021 nga nag-prepare sa papaya pickles. So ako lang yung message sa tanan nga malipayon mo sa pag-celebrate sa inyong New Year ug akong i-shout out ang akong mga kaparintihan hain man karon dapita sa kalibutan. Happy New Year sa akong mga classmates, Happy New Year mga friends and members sa Valencia City Bukidnon Women's Association. Hi, hello. Happy New Year sa tanan. I hope nga enjoy mo dayon. Ingat lang ta sa atong pag-celebrate. Then kabalo ko nga ang uban karon nag-travel. Keep safe and enjoy everyone. Bye.